Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Hesus sa mga Saduseo. Busa miduol siya kaniya og nangutana unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan. Mitubag si Hesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo, pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios mao ra gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto kana magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing ug sa tibuok niyang salabutan ug sa tibuok niyang kusog. O kinahanglang higugmao niya ang iyang isig katawo ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuma niining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunogon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Hesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya miingon kaniya, dili kahalayo sa gingharian sa Dios. Ug wala nagayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang pagsupak-supak sa mga Israelita ngadto sa sugo sa Ginoo nihatod nila sa kaalautan. Ngunang nakaingon sila, dili nami mosalig sa mga kabayo, dili nami moisip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot. Kani pasabot nga ang tanan nga ilang gisaligan nga mudaog sila sa gubat, dili na nila isipon nga maoy ilang saliganan. Karon nagubat na sad sa Middle East, kuyog ang Amerika, ang Israel ug uban pang mga allies against sa Iran ug uban sad nilang mga allies. Ni-repeat na sad ang history. Niyang mga gunob na sad tang tanan ani, mga matay na ta, maglisod na tagbangon, anha na sad ta moingon, Ginoo di nami mosalig sa hinimos among mga kamot kani mga missile, mga eroplano, mga kwarta, di nami mosalig. Ana ram na siya. Lingiyay mong tupad. Ing namisalig pa kasi imong kwarta. Ang utan-a ba ing na nagsalig ka ng imong kwarta, hinimo man na sa tao. Nya nisalig sa kanang imong balay, kanang imong yuta, usara man na kalinog, usara na kabagyo, usara na kasunog, usara na kabumba, wa na kayag na. Nya nisalig ka ng imong tupad. Kana hinimo mo sa naskamot sa tao kay resulta man na sa hinikapay o kinuotay. Tanawa.
Mukalit ra nagkamatay. Kanang imong tupad hasta ning nagbarog. Mukalit ra nagkamatay. Ay gisalig ana. Unsa may tong saligan? Ang Ginoo. Mo na diri sa tong ebanghelyo na ingon gyud higugma gyud ang Ginoo labaw sa tanan. Tibuok mong kusog, kasing-kasing, huna-huna ug kalag. Unya human dayon, una pa ta mo higugma sa iyang mga binuhat. Higugma asad ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Ako permi gyud kong mo emphasize ana unsay kalainan kung moingon ka higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon versus higugmaa ang imong isig katao sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Naba nay kalainan o wa? Love your neighbor as yourself versus love your neighbor as you love yourself. Nay kalainan wa? Aung naa, bahala na mo diya. Ang gigamit ni Jesus, love your neighbor as yourself. Unsa may pasabot ana, nakalimta nato ang atong self, unahon nato higugma ang atong isig katao, ang atong neighbor. Sige, lingay mong tupad. Na mas importante ka kaysa akong lawas. Gina. Ikaw, mas importante ka kaysa akong lawas. Pasabot, di ko muhunong og higugma nimo bisag imo pa kong kulatahon. Di ko muhunong og higugma nimo bisag imo pa kong patyon. Mao na gibuhat sa Ginoo. Ang Ginoo, kita mas importante taniya kaysa iyang lawas dinhis kalibutan. Munang nisugot ra siyang ato siyang gikulata, ato siyang gilansang sa cross. Wa gid siya mosukol nato kay mas importante man ta kaysa iyang lawas. Mausad ni ang ato untang patakaran. Pastilag i-apply ni sa Amerika, sa Israel ug sa Iran. Moingon ang Iran, Israel, Amerika, mas importante mo nako kaysa akong lawas. Moingon ding Amerika ug Israel, sana all. Nya moingon sad ang Israel ug Amerika, mas importante sa kanako Iran kaysa among kaugalingong lawas. Nya moingon dayon ang Congress, BP Sara, mas importante kanamo kaysa among lawas. Nya moingon sa BP Sara, labaw na mo, mas importante mo nako kaysa akong lawas. Wa na impeachment. Di ba? Wa na impeachment. Nya moingon dayon tong mga nangawat atong trilyon-trilyon nga flood control o uban pang budget nga gisud og mga malita. Hala, nakaamgo na ko karon, mas importante di ay ang katawhan na Pilipino kaysa akong lawas. Iuli ko ning mga malita. Pero wa na isod. Iuli ko ning mga sod sa malita. Bastang ninduta ka ha. Pertigutong daghana. Trillions ko to. O gila tong iuli. Bastang ninduta ka, no? Pero sa inyong paminaw, iuli ka ha. Purti maganing lihay-lihay. Ako nasang mensyonon din si Attorney Ropel Banyok. Ako manang usa sa ako mga idols. Ako manang sundon iyang programa. Iya nasanggi pakita nga naglali si Ping Lacson o si Marcolita o ang ubang mga lawyers diya social media nagkomentaryo sa lalis ni Ping Lacson o ni Marcolita, mga senador ni. Si Marcolita, Senador Marcolita, maunay unang chairman sa Blue Ribbon Committee. Nga sa dihang mura nagnipadong na ngadto ni Romualdez o sa presidente ang hearing, nag-ilis dayon sila. Ang katapusan niyang witness katos Gutisa o di si Diskaya niya nikalit lag-ilis ang senador nga presidente sa Senate o giilisan sa Blue Ribbon Committee ni Ping Lacson. Karon
Ang siging comment ni Marcolita ni Ping Lacson, murag naglihay-lihay siyang hearing na ay mga tao nga iyang tawgon, na sa mga taong dili niya tawagon para sa hearing. O ang dili niya tawagon, kadtog yung gisigihag mention sa mga witnesses. Tama nilang Romualdez, kadtog sila Bersamin, uban pa diha. Igo rang gipa-resign, igo rang gipa-tago, pero wa na gyud ipatawag. Ngano kunong ingon ana. Mutubag sad si Ping. Ayaw paglabot-labot diha, pagara-gara sa ka, murag wa sa kay imong apan. Ana, mention sad si Ping, siyang mga apan ni Marcolita. Ang pangutana karon kinsa ka nilang duha, paminawa lang niya sa social media, ang naningkamot pagpakitag gugma para sa atong nasod, o kinsa sa kanila ang nahigugma lang sa ilang suod nga tao, nga part sa ilang self. Si Ping Lacson o si Senador Marcolita? Kamu nalay hukom, ana. Nasa ko'y ako na hukom, pero inyo sad. Mausan na akong ipangutana gyapon. Nagsingabot naman ang kanini ang eleksyon 2028 kung dili pa ta mapulpog aning gubat. O madayon ganing eleksyon, kinsa kaha ang atong pilion, kanang nagmahal sa ilang partido o kanang nagmahal sa atong nasod? Kusga. Very good. Unya ron kung ang nagmahal silang kaugalingon manghatag og suborno para sa mga senior citizens og sa mga kabos, ang munggawas na sa to mga AX, mga tupad, mulinya mo dili. Storya ay suko pa mga magwa mo lista. Mao na muhunong na sa taana. Muhunong na taanang pagdawat anang ilang mga kwartang ipanghatag, dili na ta mosalig diha. Hindi mo ra na sa kamot sa tao. Panahon na gani is kumpanyas eleksyon 1 year before, naa gani maghatag-hatag, isalikway ta na. Bahalag wa tay kaon. Bahalag wa tay ikatukod og balay. Ngano man, klaro na kaayo ning atong dagan sa atong nasod, kanus pa ta mahigmata, kanus pa ta mo balik sa Ginoo. Matod pa ni Propeta Hoseas, balik mo nga rin ako, kay akong ninduton ang inyong kinabuhi. Pamalik mo. Ay mong patuyang ang inyong style. Kita din is Pilipinas, nahugmok tagmaayo, nahugno ning atong ekonomiya o ang atong kalinaw o kalipay dinhig kauswagan. Ang ato kunong utang karon niabot na sag 18 trillion kapin, paspas na kaayo. Adtong niaging Pebrero 17 trillion pa to, karon 18 na. Pastang paspasa. Dagko kay tag-utang trillion pero why project? Hain man ang kwarta ha? Why project? Utang porting dako. Pagsud nila 12 trillion ang atong utang, karon 18 trillion, 6 trillion ang napuno. Pero wa gyud project nga dagko. Rangarang patong niaging administrasyon na pay bill porting daghana sa mga kalsada, Luzon, Visayas, Mindanao, mga taytayan porting daghana. Rangarang pa to. Karon trillions. Why project? So klaro kayo nga ni ay na naglingkod sa atong nasod nga why pagmahal sa atong nasod. Ang ilaran kaugalingon ang gihigugma, nisupak sila sa sugo sa Ginoo nga love your neighbor as yourself. Pasabot kalimti ang imong kaugalingong kaayuhan, sigurua ang kaayuhan sa katilingban. Kay ang others mao man na ang imong neighbors. Hilingian na sa imong tupad, ang di mulingi others. Ingna imong tupad, ingna siguroon atong slot kaysa bugas. Sige, ingna atong siguroon ang pagpalit og slot kaysa bugas. Ana. Tanawa si San Jose. Ato man ning ginubinahan San Jose, nagpabiling kabos. Ngano man magsige ra man siya alagad, di man mangayog bayad, mag-agad ra magpilay ihatag niya,
gitudlo sa na niya ni Hesus. Og si Hesus sad nanudlo sa siya mga tinunan, kung mo serbisyo gani mo, panghatag mo sa way pagpangayog bayad. Pero dawat lang mo bisan unsay ilang ihatag kaninyo. Kay mao man kinaiyas iyang ginikanan. Noon sa may nahitabo, gihatag yun nila mismo pinaagi sa witnessing attitude ni Mama Mary, gihatag nila ang tanan nga makaluwas nato bisan pagani ang ilang anak. Gihatag. Kang napang slat, di ninyo mahatag. Maria gani og si Jose, anak na gyud gihatag, gipapatay para lagi ta maluwas. Pagkaninduta na. Ang argumento ni Senador Marcolita, wa ko dinhi mo personal nimo, wa sad ko'y gipersonal nga gitabangan, ang ako lang pangitao nato ang kamatuoran niining dagko kayong nangawagtang nga kwarta. Unya asa ning mga ebidensya nato makuha atong sundon mo na kanang tanan nga misulti diha nga naa sila'y kahibalo hain ang kwarta mo padong nga gipangkawat ato ginang imbestigahan mo na ang iyang punteriya si Ping Lacson nganong wa man kamo imbestigar aning ni ang mga tawhana nga naa man ta sila'y gisulti daghan magikadihag dipinsa mo ra ginay iyang punto. Si Ping Lacson sad ang iya sad sige sad siya ingon nga formality. Pero daghan sila mga inconsistencies. Di na lang kumusulti kinsay pinakadaghag inconsistency, kinsa say consistent nilang duha. Pero ang ato rong gobyerno daghan kay inconsistencies. Nabati nato nga niingon tag 20 ang kilos bugas, wa nahitabo. Hasta gani hinoon nga unta ipanghatag kay nanay linog, nanay bagyo, mobaligya pa hinoong tag 20 ang kilo. Inconsistent kayo. Muingon nga dili ta mo cooperate sa ICC nga mo arrest dinhi sa ilang gustong i-arrest. Na-aresto si ingnom gilang na-kidnap si former President Rodrigo Duterte. Sa ICC, ito na ron dito. 1 year na itong 11 na napriso. O niya, ninggawas na ron. Niangko na si Trillanes, nga siya di ay mo'y nagtabang sa mga ICC. Niangkon sad ang ato karong ombudsman, nga former DOJ, nga doon na sad sila meeting ni Trillanes para sad sa mga ICC nga operations. Sa una, sige sila yun, wa gitay kontak, wa gitay operasyon, wa gitay cooperation. Karon nanuga na. Inconsistent kayo. Sige sa ingon si President Marcos, I don't like impeachment. Ayaw na idayon ang impeachment. Wa na ikahatag na kaayuhan sa tong nason. Karon, perte, round 2 na. Siging impeachment. Daghang inconsistencies. Iampo nato. Kay kaning inconsistency mga igsoon sa ato mga desisyon tungod na kay wa ta mahigugma sa Ginoo ug wa ta mahigugma sa atong isig katao. Ang ato rang kaugalingong kaayuhan ang atong giprotektahan. Salamat sa namalit og slots kay nahigugma gimo sa atong parokya pero medyo hinay-hinay pa man. Ang atong grace, ang atong halin, 184,228 na kaslots, 515,772 pa kaslots ang available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 332 na sad ang atong nadawat. Ang ato sad nga PPSC Part 2 para na ni sa atong Bell Tower Adoration Chapel, so good naman ang trabaho diha sa atong CR diha sad ug sa atong kadtong Apostolic Activity Center. Ang atong halin 7,955 kaslots na apay 122,045 kaslots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 163 slot challenge nga tag 16,300 walo na sad no ka
challenges ang atong nadawat. Ang atong DPR nagpabilin nga 77 pakabalay ang atong makabered, padayon tang mudawat og tag 100 pesos per slot nga mga tabang. 52,194 na ka-slots ang atong nadawat sa DPR. Unsaon to pagpalit og slots para ninyong nakalimot? Dali na ba kay tarong malimot? Pwede din sa atong mga lamisa sa gawa sa simbahan o sa ato dihang opisina. Pwede sa ninyo sa atong bank accounts, kining atong gibutang sa atong screen, maula na isunda ang atong bank accounts dinhi. Unya ang atong GCash, pwede sa inyo i-GCash, pero ang akong GCash murag puno na. Kanina lang ubang mga GCash dinhi. Pwede sad ikwarta padala. Bisan asa aning mga ngan nga ninyong nakita sa atong screen karon, pwede ninyo ipadala ang GCash nya, ang kwarta padala nya, i-message lang ko or kami aron na ma-claim nato dayon. Salamat kaayo nya atong pakpakan ang namalit natog mga slots. Salamat kay tanan inyong gibuhat makaayo sa atong parokya, makaayo sa katilingban ug mausad nay makapahimo natong balaan atubangas Ginoo. Maliwat ta ni San Jose, ni Maria ug ni Jesus. Atong himuon karon ang nobina alang ni San Jose. Mga igsuon, si San Jose gipili sa Dios isip mahimayaong patriarka sa simbahan, putling esposo ni Maria Santissima ug amahan ni Jesus nga atong manunubos, na sinati niya ang tumang kasakit sa pagmatuto o pagpanalipod sa batang Hesus, sa hilom o putli nga kasing-kasing na sinati niya ang kalipay nga langitnon, busa uban sa mahigugmaon o mapaubsanong kasing-kasing, himuon nato kining santos nga nobina. Palihog mangluhod. Pagampo sa kaupat nga adlaw. Santos uyamot nga amahan o patriarka Senior San Jose, tungod sa kasakit nga gibati sa kasing-kasing mo ug sa oras sa paghalad sa bata nga Diyos sa simbahan, nadungog mo nga gitagna ni Simeon nga santos ang daghanan nga mga kasakit nga pagaantuson ni Jesus tungod sa pagpanubos kanato sa sala ug sa kamatayon, ug ingon man usab gitagna niya ang kali sa mga kasakit nga makalagbas sa kalag ni Maria Santissima nga imong halangdon nga esposa, ug tungod sa kalipay siyang pagpasakit ug pagpakamatay, pagatumano niya ang pagpanubos kanato nga daghanan nga mga tawo nga makadangat sa kinabuhi nga dayon tungod sa iyang dugo nga mahal uyamot. Nangamuyo kami kanimo nga iampo mo kami ug idangat mo sa Dios nga atong Ginoo nga mahiagom kami sa bunga sa iyang santos nga pagpasakit ug nga makadangat kami sa matuod nga kinabuhi sa among mga kalag, sa pagdumot sa tibuok nga kasing-kasing sa mga sala nga tanan, ug ingon man usab mga muyo kami kanimo nga idangat mo kami sa among gipangayo niining nobina pundaw angay sa himaya sa Dios ug sa dungog mo. Amen. Jesus, Maria ug Jose. Ato karong pagahimuon ang sa Senior San Jose ang mga grasya sa atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag sa pangaman ni Senior San Jose, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Sa pangaman ni Senior San Jose, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan sa walay puas musangyaw sa gugma sa Dios ug sa isig katawo
nga mao'y kasing-kasing sa Ebanghelyo, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senior San Jose, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga dili unta kita malimot sa pagpakitag kaluoy ngadto kanila nga kabus, sinalikway ug wala higugmaa, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senior San Jose, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga atong tagdon ang matagtawo uban sa kaayo ug pagtahod, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senior San Jose, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga pinaagi sa matarong hikap, sa malumong hikap sa Espiritu Santo, maangko nato nga mas halawong, nga kaluoy alang sa mga masakiton ug sa mga idaran, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senior San Jose, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Chupilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senior San Jose, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senior San Jose, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senior San Jose, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang atong mga minahal nga mitaliwan na dadon ni Kristo ngadto sa iyang walay katapusang gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senior San Jose, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Tanan, langit nung amahan, imong gipiyal kang San Jose, ang imong bugtong anak. Si Maria Santissima, ang imong pinili na mahimong inahan ni Jesus, mihatag usab sa iyang timos nga pagsalig kang San Jose, isip iyang bana. Busa dawata kining among mga pangamuyo kanimo nga gituboy ngamo uban sa makaobsanon nga kasing-kasing diha sa pangama ni San Jose, ang maunongong esposo ni Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kaluy pagsudong ang among gihalad kanimo aron makapahimuot kini kanimo ug sa kanunay makaluwas kanamo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon,
makasunod unta kami sa imong kamaluluyon og kaayo, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nangayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona,
aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana sab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Bubuhi sa imong gahom, Ginoo, ang among kalag ug lawas aron sa among pagkalawat nining santos nga misa, among madangat ang hingpit nga kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga gahom, makabag-o sa atong kinabuhi. Ang ato lang buhaton, higugmaon gid nato ang Ginoo labaw sa tanan ug ang atong isigkatawo sama sa atong kaugalingon. Salamat usbonako kamong namalit og mga slots, padayon tagpalit og mga slots. 300 ni ang atong slots, basta palitan ninyo ang tulo. Grace, PPSC Part 2 og DPR. Gusto sa mo specify lang, pwede rasag 100 pesos. Importante kay ni, kay makapalambo ni sa atong katilingban. Bisag naglisod na ang kalibutan, ipakita natos Ginoo nga dili babag ang atong pagkamanggihatagon. Nya ikaduha, ang atong Via Cruces magpadayon kada Biyernes dinhis atong simbahan human sa alas 6 nga misa. So karong gabi na tay Via Cruces. Ang mass wedding padayon tag-imbitar ha, mga mass wedding anang nagpuyo-puyo o mga civilly married people, daghan patag slots, 100 pa kapin ka slots ang atong kinahanglan. Mga 163 ang atong dawaton. First come, first serve. Kutob rata sa Mayo 31 nga manawat niini. Libre ni tanan, processing, hastas mga gamit, pliti ragyod og love offering mo ilang responsibilidad. Ugmang adlaw do natay symposium sa kinabuhi ni San Jose, Life of St. Joseph, alas 2 sa hapon, ari diri sa Loyo. Natay giimbitar nga mga speakers nga lay persons nga
mupaambit sad kay nakatukod man ni sila og Kofradiya ni San Jose. Puro sila sad mga lalaki. So akong gihangyo ang mga lalaki kay sa pagkakaroon pulos-pulos mga babae ang nag-members Kofradiya, unya mga tiwasunon pagyugnaw. So atong imbitaron tanang laki, lay ministers, mga sacristans, ang ato dinhing parish personnel nga mga lalaki sa PYCC, panambong mo alas 2 sa hapon ugma ari diri sa Loyo. May nila nang makakabati ta sa kinabuhi ni San Jose, hoping madasig ta pag-apil sa Kofradiya di San Jose nga mga laki na gyud. Nya doon natay gamay nga selebrasyon karong pitsa 19, magmisa ta sa alas 6 sa gabi, mo na itong gitawag og high mass. Nya dayon doon natay mubo nga prosesyon ni San Jose kandinhi padong adto sa Disloyo sa Central, adto dito sa Rotunda, nya padong sa Sapak, nya release balik dinhi. Nya human ana sa prosesyon natay short dinner and program diha sa Garden de San Jose. Ana. Nya giawhag mong tanan sa pag-apil. Nya pagdaan na lang sad mo ginagmayng pagkaon kay basig ang atong giandam dili paigo nato, dili mo mapasmo. Onya atong dasigon kamong tanan nga panahon sa pitsa 19 doon na gitay ihalad ni San Jose. Mas maayo ang atong ihalad financial. Nya uban sa inyong mga petisyon. So, Kofradiya di San Jose, in coordination sa atong PPC, ako mo hangyoon nga padadin ninyo sobre ang tanan nga mga pamilya dinis atong parokya aron makahalad sila para ni San Jose. Isuwat Manila o dili ang ilang petisyon, si San Jose nakahibaw na ana. Kamo sang mga online parishioners, halad sad mo para ni San Jose, ini amount, o niya ang inyo sang petisyon, pwede ninyong i-message nato, pwede sad og dili ninyo i-message, kaya nahibaw naman San Jose ana. Niya kanang inyong financial nga offering para sa kapistahan ni San Jose karong pitsa 19, gamito na nato dinis atong parokya sa tanan atong panginahanglan. Si San Jose usa to siya kapanday builder. Muna kining atong gipang build karon nga mga structures ato sa ning ihalad ngadto sa pangamagyod ni San Jose, ni Santiago Apostol aron mahimo ni siyang malampuson. Nya ang atong mga tabang financial mao ni makaayo. So mga Kofradiya and PPC, i-distribute ang mga sobre not later than Monday, mas maayo ugma hangtod na gina Sunday, tanan yung kapilya. Nya ang leader sa kapilya mo kolekta ni ana, nya i-offer na iawhag nako nga ang tanang kapilya do nagi representatives nga motambong sa atong pista celebration karong 19 ug mokuyog sa prosesyon. Tanang kapilya ang way representatives atong i-dissolve. Anong minghoy man mo? Di deta mo kuyog ni San Jose. Oo ka na. PPC ha, ingnan ninyo ang mga kapilya. Basta di gani mo way representative, mag-roll call gid ta. 88 man ta ka kapilya. Nya mag-distribute sila nga tog sobre, nya ilan ang dadon dire nya i-offer. Bisag pila gikan sa 1 centavo, napabay 1 centavo karon, a piso na lang tingali. Gikas piso ngadto sa 1 million. Ang ato lang ba nga ma-reach out nato ang tanan natong parokyano online o territorial nga makig-connect sila ni San Jose. Ug usa sa ato sang ipangandoy diha, ipaampo, mahunong na unta ning gubat. Haron ang krisis nato di sad kay mo grabe. O kini sang ato mga politicians nga purtigyod ka selfish. Mahunong na unta ni sila o dili na unta ni sila
makapangalagad hangtod sa hangtod. Nya padayon mo og support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Ato ning YouTube kay ato raman sa ning kanang gamiton ang iyang income ani dinhi. Nya maka-influence ta og daghan. So view, like, share, subscribe. Salamat sa ato mga subscribers. Niabot na ni rog 287,000 ang atong subscribers. Subscribe pa more. Sige, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.